Hello guys, madjong adlaw natang tanan. So karong adlaw guys, di ako sa likod. Naman ako dengag pamahaw kay sa jog dengag pamahaw kay mo brigada Miss Bingbing adto sa eskwelahang Liksian. Patabang kong Bingbing kay arong hapdi ra gahang brigadahon. Kay og duha kay hapdi ra man. Da ako dari kay das nanay, sulabi man kadaani nay dako anam di kag agi nay. Baga di imo din ning tuwa dani nay. Di man noon. Abang inugan ba nang duka. Atam nan raman. Naman day daghang kahoy din silang. Lagi ka mo gumuloy. Gaan na. Jadi ni madubduban ning sagbot nay. Uy, haputo na nagtutam ako. Haputo na gunta dak. Imo tang ipatabang sa Bingbing dani, patabang sa Bingbing na nagpahakot. Ang tabang sa ubos na nipis sa puting nula kan kanang baga. Ajid bata ajid tapuan na jud. Tabang. Asam ko na dali, paparin dali ba. Di magsilbing nga na, magtinapuan. Palabi pus nanay. Kaberkrap man mo nang arang baga ag sagbot. Ha may makuha sa kahoy, di man na makuha nay. Nalubong man sa jut. Kan anong nas imong tuhod? Ako nang sa nagdari hindi ko sama. Nandaya. Ay. Maghindo makamur tulis. Brigada time. Hi guys. Hi guys. Igubag lagi eskwelahan. Asa naman agkuan nga. Hapit na mag-eskwelahan. Hapit na mag-klase. I love Butlongkam Elementary School. I don't love Butlongkam Elementary. Amo ding I love best. Mo na umdi ka kamog sa meaning. Marcel, study first na ako ron. Yes, sana all study first. Grabe ka makigaway kang nanay kay gusto ni mong Alicia balhin. Anong nagpalaon yun mong pagkadoy? Ito ang magmangay gagawaban. Study first dyan. Hi guys! Nauli na migi ka ng brigada. Salamat Bingbing. Salamat sa paglingkod-lingkod po Marijel. Dahil nakuha na nag-card delix, siwa pa nag-i-enroll sa ni pilapan, hara nang ibalik. Di lamang kuno ipaabot og Lunes. Kaya taman man sa padu ang brigada, pwede pa ni ugma na ihatid. Kung naman mga wibis na 90 ra ang average ni Lixie, nang gamay diyang grado. Na all pa. Ano ba? Junior number is pila? Ang meaning sa EO kay always observe. 90 po? 93. Ag so sometimes observe. Puro EO ag kang Lixie sa report. Always observe. Pag minutan si outstanding pass. Di mag-konto skulahan. Maka-juice, makatao, makalikasan, makabansa. Itir, may dyan bayro na kuan. Skilahan naman ko. Parents and love. Bago ka sa libro, o form na na ikaw. Manikas brigada ni? Form na, pag-enrollment. Kasag bulping na na ikaw. Apila itong notebook. Lumaan kayo mag-kuan ko. Mag-fill up. Yan na, imong pakpak na sikan. Fill upan laman, naroon di mapreso slik siya. Hello? Pag sige dat anang notebook kapil. Huwag para bagang kamot. Dari apel kay na may Balik ibulog pita na. Na lagi, ibulog pita bulpin. Di mainhan ka ng guba na. Naugtaw. Ano ha? Isang biniming bukdo. Nanti ay. Aghatag sa viewers nga, 903 kay Agningawas gabi, 906. Sus, kamalas. Siya po yung 905. Ang kita nag-duplicate gagapon. Why blow, nay? Huwag mo naman ang bulpin. Hawa dalik si kay pagkang kamot may go. Basic pinirmahan. School year 2024 to 2025. Wala kang dekada?
Mga wahon ko, mga gwapa. Bright. Uban ko. Mga gwapa, uban ko. Dakot. Grade level to enroll. Grade 3. Ay, grade 2. Wala, ay, palikot, babe. Sikho nung karulong sa Luwag, dating. luwag. Bisa ba pangatong utro? Malap Learning experience. Hindi ah. Right, sa gabi no. Tayo sa lap tayo sa. Okay. Isang silpo nagsigag, isang at. Yup. Lubab. 5. Ay! Ausok to the 4. 9. Nalutuon na to ni Lucky Minay. Kimi na lutan. Buwan, nagisog mong buwan. And then, rich. Last na yun. Bernales. Ay, Bernadas. Bernadas mata. Ay, Bernadis. Bernadas. Kamot lagi liksi. Bernadis. First name. Liksi bahog kunot. Ya! Bagan. Sa bada. Ila kang gang. Ada. Ila kang bitaw. Matik na liksian. Borato. Lixin. Ay, Lixin. Ito ba ng extension name? Wala na ba? Belonging to any. Ikaw, enroll na ka. Ano saan yung mother tongue? Kuan, purpose mo siguro na. Takam ka. Kaya mong edad ba? 7. Sige na na ito. Sige naman sa Bernice. 7-year-old. Birth date. Ano sa man ha? 2000 kuan sunod. Ag ibot ang diha kasama sa jang kuan ah. 2017. 17, 18, 19, 20, 21, Seriously? 22, 23, July 26, 2017. 17 lagi, July. Tama. Place Ito of edad. birth. Manila. Mandaluyong. Muntinlupa. Hindi, aw. Yung birth certificate, may sunda. Muntinlupa mo ka. Daday minang ka guys na hinog ng kadari nila manang jamang gi tilawan og tamis na ba kaluis Ginoo kay tamis na gajig maridyo. Tu ara katong ginaji to ah. Number 1, susubat burato. Woo!
Taylor Swift? Ay! Kapahas ang mong